pagkaanindot nga sudungon sa lungsod na nagakatigom sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusan sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusan. Sa ngalang samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manaosab kanimo. Kaigsunan hinulsunan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghalad nining sakripisyo ni Hesukristo, ang santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Ginoo Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron sa pagpanglaban pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios ang makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, si San Bonifacio gipatay tungod sa iyang pagtuo kanimo. Usa siya ka martir nangama alang kanamo nga nipadayon sa pagsunod alang kanimo. Itugot ngang iyahang mga pangama o pagampo makapatubo sa among pagtuo o pagsunod kanimo bisan sa mga sakripisyo o sa iyahang mga pagtulunan amo at sang sundon kini bisan magpaagas sa among dugo. Amo untang mahuptan ang kalig-on sa pagtuo kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumungkos sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailog, paghigugma, pagkamainantuson, sa mga paglutos o mga pagantos nga nahiaghuman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako dito sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra, ang makalilisang mga paglutos nga akong giantos. Apan, giluwas ako sa Ginoo niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo. Nagtinguha diha kang Kristo Jesus lutuson gayud. Apan ang mga dautan ug tigpakaaron ingnon musamot pagkadautan. Manlimbong sa uban ug malimbungan usab sila. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituhuan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimong kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong. Aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat.
Ginoo, Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Bisan ang akong manggugukod ug akong mga kaaway daghan, wala akong talikod sa imong mga balaod. O Ginoo, Dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. ang makanunayong labong timailhan sa imong pulong, ang tagsasagsa sa imong matarong nga kasuguan, malong tarong. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Mga prinsipe nagagukod ka nako sa walay katarungan, apan ang akong kasing-kasing nataha sa imong pulong. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Sila nga nahigugma sa imong balaod, may dakong kalinaw, ug alang kanila walay makapandol. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Nagapaabot ako sa imong kaluwasan, O Ginoo, o gituman ko ang imong mga kasuguan. Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Gibantayan ko ang imong mga sugo ug imong mga gimbutan, kay ang tanan kong mga dalan anaa sa imong atubangan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilakdan ko, ang tulong mo ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 Alleluia. Lamdag ka, Ang Ginoo manaa kaninyo. manasab kanimo. Gikan sa Ebanghelyo sumala sin San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nanudlo si Jesus dito sa templo, nangutana siya,
Unsa man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo, miingon man ang Ginoo, miingon sa akong Ginoo. Lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan sa imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo, busaon-saon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao, malipayon nga namati kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ingon ikaw, O Kristo. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun, diha kang Kristo Hesus, sakiton ug lutuson gayod. Maing buntag kaninyong tanan. Humanatog simba karon, kasayod gid kita nga ang dili mutuo sa Dios, muhimo nga kita magkalisod pag-ayo. Mao kanang ang Dios nun ipahimangnuan siya nga matag iskina nga atong agian karon adunay kalisdanan. Ug mao kanang atong sentro sa atong pagtuo, mao ang nagdupa og patay nga lawas ni Jesus. Pero luyo ni ining maong pagtuo, paglaom ug buhat sa gugma, mao ang kadaugan. Wanang luyo ni anang maong krus, mao ang kusog sa atong pag-antos. Ug kung dili ako moantos, dili gid ako makalampos. Mao nang ang tanan mosunod sa Ginoo diha kang Kristo Jesus, lisod-lisoron gayud. O nang ingon si San Pablo sa iyang batan-on nga sumusunod o tinun-an, pagpabilin gayud sa akong gitudlo kanimo, pagpailog, paghigugma, pagkamainantuson, kay duna gayoy panghitabo nga ninginahanglan sa atong pag-antos o kinahanglan gayod kasundon mo ang mga nag-una kanimo. Ug nag-una ka nato sa Jesus, ang mga apostoles na karong adlaw ato gihandom ang panig-ingnan ni San Bonifacio. So usbon ko sa matag iskina nga ato karong maagian, kung walay kalisdanan, nagpasabot ka na wala patamaduol kaniya. Pero kung dunay kalisdanan, nagpasabot ka na duol ka ayong grasya, duol ka ayong panalangin nga mao siya. Sumuo ka na nga mutubo kita sa atong kamaayo kung dunay pagsulay. Unya dunay nanghitabo sa kalibutan ug itudlo kini nga likayan ginatong pagsulay. Munang maarang-arang atong himtang, daygon ka ita, pero wala ta makakatuon. So uban sa atong kahayahay, maugayod ang pagkatuon sa kinabuhing langit nun. Manindog palihog. Budangop kita sa Dios ang maluluyon ug nagpaluyo sa atong mga kalisdanan alang sa atong kadaugan. Sa matag pangamuyo moyong kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magmakugihong musangyaw sa kamatuoran, mahitungod sa pagkadiyos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang kahiusahan, ang kalinaw o panag-uyon, mamahimong tinuod, ilabi na sa mga nasod, diin ang mga katawhan na nag-antos sa dili maayong pagtagad tungod sa managlahing kaliwatan sa estado, sa katilingban o sa relihiyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga batanon, makaila sa tingog ni Kristo, nga nagtawag kanila ngadto sa pagkinabuhing maalagaron.
magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga adunay balatian makadawat ug kahupayan o kusog gikan sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga namatay na malinawong makapahulay didto sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan ni Jesucristo, miila kami nga ikaw ang bugton namong Ginoo. Padayuna ang imong pag-atiman kanamo dinhi sa simbahan ug itugot ang among gihangyo nga among madawat ang bunga niini kay amo kining ipadangat kanimo kanunay pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kagikan sa imong pagkamanggihatago na dawat na magihanan kanimo kining panamot sa yuta ginawa sa kamot sa mga tawo. Mahimo kining kalanon nga espirituhano. Ginoong Dios sa tanang kalibutan kagikan sa imong pagkamanggihatago na dawat na magihanan kanimo kining panamot sa yuta ginawa sa kamot sa mga tawo. Mahimo kining limang Giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayo nga may Mga igsoon pagampo kamo aron kining akog inyong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan ang labaw ug gamhanan sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdayeg pahimaya sa ngalan alang Alang sa kapuslanan sa tibok nga santos nga katawhan. Gamhanan nga mahan imong gibalaan di santos ang mga buhat sa imong mga sumusunod nining adlaw sa among pagpasidungog kang San Bonifacio sa iyang pagpaagas sa iyang dugo alang kanimo makadawat unta kami kusog sa paglahutay sa mga kalisdanan nga maoy bunga niining kinabuhia sa pagtuo namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw nga to Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay gamahanan labaw sa tanan. Angay ug matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit kay ang imong santos nga sa San Bonifacio usa ka martir sa pagsunod sa mga lakang sa imong anak nga si Jesucristo. Bihalad sa iyang dugo o kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kaluya o kahuyang. Imong gipili kadtong mga huyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong saksi ug matuod nga sumusunod diha sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw mis imong himaya tuyog sa ilang wayhuno nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaytasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaytasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit niya sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pan. Bipasalamat kanimo, bipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis, di pasalamat kanimo pagusab. Bihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, Panginom kamong tanan gikaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula, ipaagas alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo mikiisip nga ngayan nga matubang o walagad kanimo. Imo ang kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo Jesus magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo kanimo lukob sa tibuok kalibutan ang simbahan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan, labi na kining mga matinud-anon nga niya sa imong tubangan karon. Hinumdumi sa ang among igsuong patay na dinhi ning kalibutan, malaumon nga sila mabanhaw ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaw silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton nata sa katuigan, uban kanila amoy kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, dihatag na kanimo magkagahom amahan Dios kayusa sa Espiritu Santo ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahagturan. Amen. Magampo kita sa bahan nga iyang pasayloon ang atong mga kasalanan. Dadoon kita niyang magkapasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, wabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa dautan. Bangayo kami kanimo og Ginoong imo ming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw niining panahon na karon, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahagturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw gabuhi ug hari hangtod sa kahagturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig suunay. Peace be with you. Peace, peace. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinibao si Jesus, siya ang kordero sa Dios. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Siking sana naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatud sa buhat sa kinabuhi mo.
Kay sama kagayud sa usa ka tahong maalamon nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Pulong ni Kristo ug buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang pingi kining grasya nga gihatag niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili makarug sa mauntanini ang kaligog sa pagtuo sa kada tao pangayuhon ta. Kini nga grasya gikan niya. Ang buot nga mahimong akong tinun-an, kinahanglan hikalimta niya ang iyang kaugalingon, pasaano niya ang iyang mga kalisdanan, ang iyang krus, kung musunod kanako, nag-ingon ang Ginoong Hesus. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga mong gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag, nga bidasig kang San Bonifacio sa iyang kalig-on sa pagtuo ug sa iyang pagkamartir, ug sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad hangtod sa katapusan sa among kinabuhi ning kalibutan, ug pagka mananaog diha sa kasakit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap tayo. Panalanginan kamong tanan sa pagkagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa manglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos, nakapiling niya, nakapiling.